Mga kaigsuunan, maayong gabi kanatong tanan. Nalipay ko nga nakahimo na usab kita sa atong series karon nga simanaha nga giuluhan My Senseless God. Ikatulo na kani kagabi mga kaigsuunan. O kung kamo nakasubay gikan pa sa pagsugod Domingos gabi o niaging gabi, mga kaigsuunan nasabtan na gitingali ninyo kay kanunay man ako ginasaysay sa akong pagsugod gayod sa mao nga mga wali nato, nganong mauni nga uluhan ang akong gipili karong simanaha mga kaigsuunan. My senseless God. Og tingali kung aduna may bag-o pa nga nakakita ni ini nga sibya na to sa Hope Channel og nakatan-aw ka karong gabi, igsuon kaning senseless nga usahay ang atong pagsabot ana no kana bang makaingon tag way puangod, walay punto, walay kapuslanan. No, maingon gani na to senseless or sa uban sa atong common nga ginagamit nonsense. Tingali ingana atong pagtan-aw. Gibutangan nako na siya og quotation marks mga kaigsunan pasabot. Nga kumuingon gani ko that I have a senseless God, tawhanon nga pagtan-aw kani mga kaigsuunan nga adunay mga panahon nga sa atong huna-huna ang mga pamaagi sa Dios og iyang mga plano murag bitag walay sakto nga tumong, murag walay punto, og nagahatag usahay kanato og kadiskuryo sa kinabuhi. O tingali, kay nadiskuryo man kita, mauna ang atong ginahuna sa atong Ginoo, pero sa duha na kagabi, atong giestablisar ang kamatuoran. Nga ang atong Dios, usahay dili nato masabtan ang iyang mga pamaagi. Bisan ang iyang mga sugo kanato, ang mga sugyot niya kanato, pero mga kaigsuunan sa katapusan, makita nato, nga tugot di ay kani sa Dios nga moagi sa atong kinabuhi tungod kay aduna siya'y dako nga katuyuan. Dear Father in heaven, we're so thankful, dear Lord, for allowing us to do our broadcast through our sermon series so that people can hear your words, that we can retell over and over again your grace, your mercy, your love, your goodness to us through the experiences of your people in the old times. Those Bible characters of ours that became our inspiration. They are not perfect, but their lives reveal how perfect our God, the God that we serve. And tonight, loving Father, we pray for your Holy Spirit to be with us. Please teach us. Please empower us. Please endow to us the Holy Spirit that is able to give us wisdom, understanding, and most of all, transformation of our lives. Thank you so much, loving Father, for hearing and answering our prayers. In Jesus' name, Amen. Magsugod ko sa versikulo 1 mga kaigsuunan sa kapitulo 6. Libro ni siya sa mga maghuhukom or sa in English Judges. Ingon pa diha, nagapakasala na usab batok sa Ginoo ang mga Israelita, busa gitugot niya nga harian sila sa mga Midianhon sulod sa 7 ka tuig. Now sugdan nato mga kaigsuunan sa pagsabot niini. Nga ang kinabuhi ning atong ang mga katawhan sa Dios kaniadto, labi na panahon sa kanang sugilanon bitaw mga kaigsuunan sa Judges, nga namatay na si Joshua o si Josue, nga may nagdumala kanila, ang nahitabo kanila mga kaigsuunan, mura na roller coaster ang ilang kinabuhi. Musaka, kanaog mga kaigsuunan, kay ngano man, kung adunay mga panahon, nga kung diin, malayo sila sa Dios mga kaigsuunan. Unya kung malayo gani sila sa Dios, tugutan or kuhaon sa Dios ang iyang proteksyon ngadto kanila ug atakihon sila sa ilang mga kaaway ug mapildi sila kanunay. May mga panahon usab nga maghinulsol sila mobalik sa Dios, tabangan na usab sila sa Ginoo ug mao kani mga kaigsuunan ang usa ka ebidensya ni ana. Kay mao ni nga mga panahon na nagrebuild na usab sila sugod gato sa Dios hangtod nga sila gisakit mga kaigsuunan sa ilang mga kaaway nga gitawag nga mga Midianhon. Ingon sa bersikulo 2, ang mga Midianhon mas gamhanan kaysa mga Israelita. Tungod niini, nanago ang mga Israelita sa mga langob o sa ubang dapit sa kabungturan. Inig pananom na sa mga Israelita,
sulungon sila sa mga Midianhon, sa mga Amerikanhon, o sa mga tribo nga taga-desierto. Kining mga kaaway sa mga Israelita, magkampo sa yuta sa Israel, o laglagon nila ang mga anihon hangtod sa Gaza. Wala sila ibilin nga kabuhian sa mga Israelita, bisan ganig karniro, baka o asno. Grabe mga kaigsuunan. Sa ato pa, ang mga Israelita, sila ang naghahago mga kaigsuunan, isip nga ilang preparasyon, aron nga mabuhi sila, panguman nila, atiman sila mga mananap. Pero gani, panahon nga murag harbisonon na, diha na mo atake lang mga kaaway, mga kaigsuunan. Akong balikon, consequences kani mga kaigsuunan sa ilang pagpalayo ngadto sa Dios. Mga bot sila, uban sa ilang mga baka og tulda, sama sa baga sa mga dulon, sila og ang ilang mga kamilyo, dili maihap, dako kayong kadaot ang ilang nahimo. Grabe mga kaigsuunan. Og walay nahimo ang Israel batok kanila. Unya ang katawhan sa Israel mituaw sa Ginoo aron sa pagpakitabang. Mao gini mga kaigsuunan, normal nga eksperyensya sa tao. Normal nga pagbati mga kaigsuunan. Nga kung diin na gani kita nagalisod-lisod, diha pa nato mahinumduman ang Ginoo mga kaigsuunan. Mauwaw ba yata mga kaigsuunan? Kay ang ato usahay nga pagpangalagad ba? Gadipindi lang gyud sa kung unsa ang kasakit nga atong maagian. Pero mao ganing sa mga kaigsuunan sa akong mga wali usahay sa simbahan, kaingon gani kong nga ingon ako, mga kaigsuunan, kani bang kasakit nga imong nabati? Pananglit masamad kasakit man. Tingali ilang tanon ka maglabad imong ulo. Ingon ako nga, kani ba? Ingon ako, panalangin ba ni o dili? O ingon ako, ang ako ganing ginapangutana usahay kay, musugot ba mo mga kaigsuunan nga aning kalibutan na samtang gapuyo ka, dili ka kabati o kasakit? Gani mga kaigsuunan na doon na may balatian, nga kung diin, ngilad nga balatian kay, kung ang tawo mga kaigsuunan, na ibalatian manggod nga, very rare nga balatian, kana bitaw, ang usa ka tawo, ang yang nervous system mga kaigsuunan, wala na nag-function og tarong, dili na makabati og sakit, og dili na makabati og dili na makadetect og temperatura ang iyang lawas mga kaigsuunan. Akong balikon, ngilad ni nga balatian kay ngano man, kay kung masamad ang tawo, for example, nasamad ang iyang tiil, wa sa kabantay, nakatamak siya og bildo. Unya dili siya makabantay kay wa may sakit mga kaigsuunan, magpadayon ra siya lakaw-lakaw hangtod nga mabantayan ra tingali niya nga ang iyang dugo mga kaigsuunan, nagkatag na ang dugo kay ngano man, kay nagsigi nag-agas ang dugo pero wa say bation nga sakit mga kaigsuunan. Sama gihapon nga gisulod na dayong infeksyon ang imong lawas pero wala man kay bation nga kasakit mga kaigsuunan. Mao nang di ka kabantay, kamatyunon na di ay ka mga kaigsuunan pero kay wa may kasakit. So okay ra sa imo mga kaigsuunan hangtod tingali nga natingala na lang ka nga dili na makabakod ang imong lawas o ngano nga nagtinga na lang ka mga kaigsuunan. Ingana kalisod kung dili ta makabati og kasakit mga kaigsuunan, di ka kabantay nga napaso na di ka. Pero diri ta mga kaigsuunan, bisan pa sa atong pagkinabuhi, importante usahay mga kaigsuunan nga masakit-sakitan pud ta. Kay ngano man, usa kanis pamaagis pagpukaw mga kaigsuunan kanato sa kamatuuran. Kay usahay, di na takabantay mga kaigsuunan, wa na nagkadimao atong kinabuhi. Ingani, ang kaagi ni ining mga Israelinhon atong padayonon mga kaigsuunan. So, niabot ang bida. Mauni ang tubag mga kaigsuunan sa pagampo sa mga Israelita, kay iyang gitawag si Gideon mga kaigsuunan. Kani si Gideon, tanawon na to, padayonon na to. Unya, nagpakita kaniya ang anghel sa Ginoo og miingon, ang Ginoo nag-uban kanimo, isog og kusgan nga tao. So gipili siya sa Dios mga kaigsuunan kay isog og kusgan siya nga tao. Atong masabtan later nga dili lang pisikal mga kaigsuunan ang gihisgutan niini, of course, isog magud nga tao, no? Ang yang kusog mga kaigsuunan wala ra diha sa iyang muscle, sa iyang panlawas mga kaigsuunan. Makita nato nga sa iya mismo nga kinaiya mga kaigsuunan. Si Gideon miingon kaniya, nag-uban ka namo? Gi-question niya mga kaigsuunan ang istorya sa manulunda. Ngayon ingon man sa Dios kang Ginoo nag-uban ka pa na nag-uban ka namo. Nganong nahitabo man kini kanamo? Kung nag-uban pa kanamo ang Ginoo, hain naman ang mga milagro nga matud pa sa among mga ginikanan gibuhat sa Ginoo. Sige silang kadungog. Giunsa pagluwas sa Dios ang ilang mga ginikanan gikan didto sa pagkaulipon sa Ehipto. Hangtod nakaabot sila ana nga dapit mga kaigsuunan. Ikaw asa naman to? Labi na kadtong pagkuha niya kanila gikan sa Ehipto. Gibiyaan kami sa Ginoo o gitungyan ngadto sa mga Bindianhon.
Unya giingnan siya sa Ginoo, lakaw o gamita ang tibuok mong kusog og luwasa ang Israel gikan sa mga Midianon, ako mao ang nagsugo kanimo. Now diri mga kaigsunan, nakita nato. Tingali no, ma-picture out nato unsa nga klase nga tawo si Gideon. Na si Gideon mga kaigsunan, kung makita ninyo, kana bang gawna-una gid siya ba? Dili siya maulaw. Makigistorya sa Ginoo mga kaigsunan. Ingon pa niya na siya protesta gamay. Kung ang Dios pa nakig-uban kanamo, nganong nahitabo man ni kanamo? So makita na to mga kaigsunan, gin-analisar ni Gideon, gahuna-huna gid siya mga kaigsunan. Pero karon nasabtan niya ang Ginoo na diay nagsugo kaniya. Pero tan-awan ninyo mga kaigsunan ang response ni Gideon. Si Gideon mitubag, kung nahimuot ka kanako, hatagi akog timailhan nga ikaw gayud maoy nagsulti. Palihog, ayaw paglakaw, hangtod kadalitan ko ikaw og pagkaon. Gani mga kaigsunan kaning mga panahon na ingon pa ni kung tinuod manggaling ning gisulti kag gipaburan mi sa Ginoo, gipaburan ko sa Ginoo, pakitai gyud ko og ebidensya. Ana si Gideon mga kaigsunan. Kay ngano man I could really say Gideon is a sensible person. Manggialamon mga kaigsunan. Kana bang dili gyud kaning sa amo pang pinulungan sa klanon dili haras-haras mga kaigsunan. Kana bang gahuna-huna gyud og sakto ba ni? Gaplano gyud mga kaigsunan. Kita-aw nagsakto ba ni ginatimbang-timbang niya mga kaigsunan. Nga bisan pa gani nga nasabtan niya ang Ginoo nakigistorya kaniya. Ingon pa niya tagai ko og timailhan. Tanawan ninyo mga kaigsunan. Ingon sa bersikulo 36 ug 37 mo ambak na tadiya. Unya si Gideon miingon sa Dios, nagsulti ka nga gamiton mo ako pagluwas sa Israel. Kung mao ka na, magbutang ako balahibos karniro diha sa yuta nga among giukanag trigo, kung sa pagkabuntag mayamog ang balahibos karniro apan uga ang yuta, masayran ko nga tinuod gayod nga luwason mo ang Israel. Pinaagi kanako. O nahitabo mga kaigsunan, pagmata ni Gideon, o tigali, o natulog ba sa wala, pero pag-check niya mga kaigsunan, ang iyang gipangayo nga timailhan, sinyales gikan sa Dios na tinuod mga kaigsunan. Kaya ang gibutang niya dito, nga tela mga kaigsunan, o nga balahibos karniro, panits karniro, basa man gyud mga kaigsunan, gipuga pa niya pagkadaghan ng tubig mga kaigsunan. Pero ang palibot, ang yuta, uga mga kaigsunan. Pero wa pa gid nakontentos Gideon mga kaigsunan. Kaniingon man gid siya, ayaw kasuko kanako, ingon niya si Ginoo. Pasulti ha pa akong kausa. Tuguti ako nga sulayan ko kini pag-usab. Ingon pa niya, Ginoo, ayaw lang kasuko. Gusto lang kong ikaduha nga kasiguruhan. Kani mga kaigsunan, makaingon gyud ka nga kani si Gideon very research-based gini mga kaigsunan. Ako pang gikaingon gani sensible gini nga tao. No? Usahay sa research. Nakagi magog research mga kaigsunan bisan pa gani gitambagan nako si Neil Ubos mga kaigsunan kay murag gahimo sa research ingon nako magkuha kag data Neil i-triangulate gini mo para ma-sure nimo imong data. Kuha kag data diri nga grupo, data diri nga grupo tan-awo nato kung unsa ilang panglantaw. Usahay mga kaigsunan kung tan-aw nimo sa Gideon mga kaigsunan mao kay ingon pa niya ingon niya paugha ang balahibo og diha lamang sa yuta ang yamog. Ingon pa niya Ginoo, ako na po ning ibutang bi otro kaning unsa kanini balahibos karnero kaning panits karnero sa bakha sa balahibo. Ingon pa niya kaning tela kung sa magaling diha. Ingon niya Ginoo, atong niaging gabi nabasa man gyud ang tela niya uga ang yuta. Kani Ginoo, ako pong lahion bi. Pwede nga ang yuta na po'y mabasa pero ang mao nga akong gibutang nga balahibo uga. Mao na ang iyang gihangyo mga kaigsunan, pero ang Dios, tanawon ninyo, grabe yung pailob mga kaigsunan. Bisan sa iyang pag-deal ngadto kang Gideon, nasabtan niya mga kaigsunan kung sa klase nga tawo si Gideon. Si Gideon mga kaigsunan, hangyo gid sa Ginoo. Pasabta ko Ginoo, di ko mulihok ug dili ko sure Ginoo, murag ingana bitaw. Makarelate ba mo ani mga kaigsunan? Kabalo ko na igay mga tawo nga makarelate niini. Napoy mga tawo tingali nga kani bitaw nga dali-dali permente paghimo sa ilang mga decisions kinabuhi. Kada abang ako ganing gikaingon ganina, usay ko mag-ingana may mga kaigsunan tawgon mi sa amo kani adtong haras-haras man ka. Una-una asa before nimo kwan planuha og tarong. Aya ka mo lihok, aya ka mo sulti.
Say mga kaigsuunan, ingana ta. Pero nagi mga tao, mga kaigsuunan, na very, very sensible, mga kaigsuunan. Kalmado. Gatiming, mga kaigsuunan, sa ilang nga mga lihok. So kung makita nato, ingana si Gideon, mga kaigsuunan, I could really say, Gideon is an evidence-based person. To see is to believe. Kada bang nanginhanglan gid sang ebidensya, mga kaigsuunan. Og akong balikon na ingana si Gideon og ang Ginoo nagpailob gid kaniya. Pero mga kaigsuunan, kaning kadaugan nasay bang gid ta ani nga mahimong madaugon, mga kaigsuunan, si Gideon iyang mga sundalo niini sa pakig-away batok ngadto sa ilang sa ilang kaaway nga moy nagaharasog, nagabuli kanila. Pero mga kaigsuunan, dili lang kana nga kadaugan ang gusto sa Dios nga i-accomplish anang panahona. Iya usab nga ginadaog ang kinabuhi ni Gideon, mga kaigsuunan. Adunay dako nga pagtulunan nga gusto niyang ihatag kang Gideon og karon nga gabi. Mao na tong tun-an, mga kaigsuunan. Tanawan ninyo, nagsugod na ang gira, mga kaigsuunan, ang preparasyon sa gira tungod sa kaisog ni Gideon, mga kaigsuunan. Adunay 32,000 ka mga sundalo nga nakig-uban kang Gideon. Pero sa tinuod lang, perte ra gid na nilang gamaya, mga kaigsuunan, ikumpara sa ilang kalaban. Kay sumala pa sa Biblia, ang kadaghanon silang kalaban, mga kaigsuunan, nagbalas sa kadagatan. Kadaghan sa ato pa, wa na lang gihap. Kay usahay, sa mga sugilanon sa gira, mga kaigsuunan, sa mga karaan, o bisan gani sa atong mga panahon karon, no, usahay ang kanibang logistics, ang numero sa puwersa, ginahisgutan gina, mga kaigsuunan. O kung tanawon nato, makaingon ta daghan ang 32,000. Pero mga kaigsuunan, ikumpara sa ilang kalaban nga, ang away nila kaniadto dinasmagay man, gansi gyud, mga kaigsuunan, ang 32,000. Pero walay problema. Si Gideon, mga kaigsuunan, kay tungod gisugo man siya sa Dios, padayon lang siya, mga kaigsuunan, pero diri na. Si Gideon, nga ginatawag na tong sigurista, mga kaigsuunan, kay maniguro man gyud siya, gitudluan siya sa Ginoo, usa ka importante kaayo nga leksyon sa iyang kinabuhi. Kay sumala pa sa mga maghukom kapitulo 7, sugdan natos pagbasa sa bersikulo 1, mauni ang hitabo, mga kaigsuunan, nga misulay sa pagtuo o kinaiya ni Gideon, mga kaigsuunan, o kani leksyon alang kanatong tanan. Si Gideon o Jerubbaal, o ang tanan niyang mga tao sayong namangon o nagkampo dool sa tubod sa Harod. Ang kampo sa mga Midianon, dito nahimutang sa walog, sa amihanan, sa bungtod, sa more, sa ato pa, mga kaigsuunan, nag-unsa gani ni face-to-face na ni, mga kaigsuunan, diri na, plaster na, muridi na sa gera, mga kaigsuunan, og tingali si Gideon, ang iya ragyod, pagtuo ragyod, pagsalig ito sa Dios, kabisag perting gamaya nila, daghan man na, no? Kung tanaw ni mong 32,000, pero ikumpara sa kalaban, perting gamaya ra nila, mga kaigsuunan, wala lang giihap. Wa nag-ihap, mga kaigsuunan, tungod sa kadaghan. Anay tabo mao ni. Ang Ginoo miingon kang Gideon, daghan ra kaayo kining mga tawhana nga miuban kanimo nga gabiton ko aron pagbuntog sa mga Midianon. Ang gisulti hinuon sa Dios niya, mga kaigsuunan, daghan ra di ay ang mga tawo nga miuban kang Gideon. Makaingon-on niya ang mga Israelita nga nakadaog sila tungod sa ilang gahom og dili ako nila pasidunggan. Now, importante kayo ni mga kaigsuunan. Kay usahay, kung naata sa abudansya, mga kaigsuunan, naata sa maingon na to nga aduna tay kapasidad, no? Usahay magunahuna ta nga nahimo to nato o nahimo tang madaugon tungod sa atong kaugalingong paningkamot, tungod, mga kaigsuunan, nga aduna man tay katakos. Pero diri, mga kaigsuunan, klaro kayo, very objective gid ang Ginoo ani kang Gideon, mga kaigsuunan. Giina niya, gisulayan, nasulayan gid ang pagtuo ni Gideon. Ingon ang Ginoo, daghan ra ni. Makaingon niya ang mga tawo nga, napildi na mo kay daghan ba may 32,000, bisag daghan mong kalaban kay maayo mo pun me. Posible, mga kaigsuunan, nga makapanghinambog maninuon sila, delikado manggod ni, mga kaigsuunan. Dili man ang himaya, mga kaigsuunan. Himayaon na to ang Dios ug sa dili, wa man ginay problema. Kay adunay dili maihap nga mga nilalang, mga o linalang nga nagahimaya ngadto sa Dios, mga kaigsuunan. Kinsa ra man ta. Pero ang gusto sa Dios ani, mga kaigsuunan, nato nga masabtan
nga dili ta magsalig sa atong kaugalingon. Tanawan ninyo mga kaigsunan na nahitabo. Mauni ang mga leksyon, dirita sa leksyon mga kaigsunan. Tungod sa gisulti sa Dios, iyon niya perting daghana ra gid ninyo. Tanawan ninyo mga kaigsunan. Una, God sometimes reduce the number to remove pride. Tanawan ninyo mga kaigsunan. Tingali, kung kwartahan ka, o ang problema is mahitungod sa kwarta, di ka maratol mga kaigsunan kay namang kay kwarta. Kung tingali, ang pagsulay sa imong giatubang karon, pakusganay, unya kusgan ka nga tao, walay problema. O tingali imong giatubang karon, nanginahanglan og pagsulbad mga kaigsuunan, gamit ang imong hunahuna kung bright ka, ay, wala gid kaga problema na mga kaigsuunan. Kay aduna man kay katakos, pero usahay mga kaigsuunan, tugutan sa Dios, nga i-reduce ang number, aron nga mawagtang pud ang atong garbo mga kaigsuunan. Gani, ingon pa, God may reduce resources, support, comfort, not to weaken us, but to teach us trust. Especially ang atong pagsalig ngadto sa Ginoo. Kay kung daghan tag resources, kung sakto tag suporta, og aduna kanunay naga-comfort kanato mga kaigsuunan, murag dili na gid ta maratol. So aduna tay pagkakontinto na kay okay man gyud ta. Pero ang pinakaimportante mga kaigsuunan, usahay. Kuhaan ka ni sa Dios. Dili aron maluya ka, kundi aron mahimo kang kusgan sa imong pagtuo ngadto sa Dios. Kay bisan pag unsa kadaghan ang naa kanimo mga kaigsuunan. Adunahan baka, dato baka, dili na kasaligan mga kaigsuunan. Daghan na kay tag mga nasayran nga mga sugilanon nga kung diin adunahan unta sila pero kalit lang kakulaps mga kaigsuunan. Naluoy gani ko sa akong kaila mga kaigsuunan. Balik dito sa amo na kung diin maayo kayong dagan silang negosyo mga kaigsuunan. Hinumduman pag ako gamay pa ko nga bata ang to nagsugod kong kaulitaw. Nya grabe na ko kasuod lang mga kabataan. Pero ang nahitabo mga kaigsuunan, dali ra kay nakulaps ang ilang negosyo, naguba gilang kinabuhi mga kaigsuunan. Sa akong nahinumduman, nagbinuang ang bana, nasuko ang asawa, nagbinuang po ng asawa. Hangtod mga kaigsuunan, nagbinuang gid silang nga duha. Hangtod nga na, pasagdahan na ang ilang panginabuhian mga kaigsuunan. Ni kulaps gid. Og ang kaluoy, ang ilang mga kabataan mga kaigsuunan. Nalulong, ingon pa sa Tagalog, sa droga. O gani, perting luuya silang kinabuhi mga kaigsuunan. Wala ko kabalo kung say sumpay silang kinabuhi. Pero last na kong nakita mga kaigsuunan, naguba gid lang panimalay. Maayo pa unta to nga katong murag, gastragol pa sila gamay mga kaigsuunan. Kay ligon kayo ilang pamilya mga kaigsuunan. Nagkailiusa sila. Kung asa na hinuon nga naa na sila sa kaharuhay sa ilang pagkinabuhi, didto si hinuon naguba mga kaigsuunan. So, imbis nga nakusgan na unta sila financially, maumaday hinungdan mga kaigsuunan sa ilang pagkulaps. Anyway, ingon sa versikulo 3, ingon dahil sa Ginoo, sultihi ang imong kasundaluhan nga kadtong nahadlok makahimo pagpauli. Busa, 22,000 ang namauli og 10,000 lamang ang nagpabilin. Mga kaigsuunan, dili nako masabtan ang gibati ni Gideon aning panahon na. Atong balikon na sa sinugdanan pa lang, nakita naman ninyo, nga si Gideon, sigurista gid nga tao mga kaigsuunan. Maniguro. Kailang sure. Ginoo, pasayloan ko. Tagay na pong kong ebidensya, Ginoo. Ingana gid si Gideon mga kaigsuunan. Di gid mo lihok kung dili sigurado. Pero tanawa man ninyo mga kaigsuunan, kung unsa kani, nakahatag og kabalaka sa kasing-kasing ni Gideon. Wa ko kabalo kung sa iyang gibati. Pero mga kaigsuunan, sa konsepto sa panggubatan mga kaigsuunan, number is very important, especially ang moral sa tao mga kaigsuunan. Nakadungog naman tingali mo. Kanang bitang mga deserters, pag-abot sa gira, mga sundalo, kaniadto bisan sa Civil War sa United States of America, pag mudagan ka, sundalo ka, and then mubiya ka mga kaigsuunan, mudagan ka tungod sa kahadlok, gina-firing squad na kanito mga kaigsuunan. Kay nga naman, aron wala gay mamauli, aron walay mo retreat mga kaigsuunan, walay tawo nga magpakita og kahadlok mga kaigsuunan, kay nga naman, makaguba sa moral sa mga tao. Nagtanaw kong salida kaniadto nga Red Cliff man tingali itong title. It's a Chinese movie nga nagkailuusa ang mga sundalo aning mga pipila ka mga tribo kay awayon nilang dako nga tribo, pero niabot ang panahon nga ni-withdraw ang ubang mga tribo mga kaigsuunan, ilang gipugngan kay ngano man makademoralize.
Sa katibukan, mga kaigsuunan, sa tanang mga sundalo dito, pero wa man na napugngan, mauni ang nakita nako mga kaigsuunan nga sitwasyon. Imagine ni mo 32,000. Dili gani mga kaigsuunan nga katunga raang ni Hawa. Sobra katunga mga kaigsuunan. 22,000. Nabinlan lang og 10,000. So kung tanawon nato, ingon sa Ginoo, papauli atong mga talawan, i-announce, papauli atong mga talawan. Mga kaigsuunan, mo gid ni tinuod. Sa kadaghan nilang 32,000, sobra katunga, talawan. Sa ato pa mga kaigsuunan, gatindog-tindog sila dito, gunit-gunit sila sundang dito, pero mga kaigsuunan, nung nauna tingal, naara sila dito kay napugos mga kaigsuunan, ug unsa bakaha nga mga personal nga mga interes nga nung naa sila dito. Ug dito tingali pagtindog na nakita, pagkadaghan man sa kalaban mga kaigsuunan, naigo gid sila sa kahadlok sa ilang kasing-kasing. No, uni ang nahitabo ani nga mga tawo mga kaigsuunan. So ang nagpabilin nga Jismel, tinuod gyud nga isog. Kay ngano man, di man yung dili gyud mamauli. Bisan pag nanggamay na lang sila, sa ato pa kung magpabilin katong panahon na isog gyud ka mga kaigsuunan. Asa namang 22,000, naniguro na to. Sibat na ito mga kaigsuunan. Kung naunan nila, wa naman ganitay mahimo aning 32,000 ta. Unsa na lang ng 10,000. Musibat na lang kita ani. Tinga, naniguro na gito mga kaigsuunan. Asa na ito sila ng lupad. Pero tanawan ninyo mga kaigsuunan, 10,000 ha. Pero ting isugan eh. Badayon ta mga kaigsuunan sa atong leksyon. Tanawan ninyo, nganong importante ang announcement sa Ginoo. Because fear paralyzes God's people and hinders the progress of His work. This is true mga kaigsuunan. Nagtuog yun ko ani. Kaya ako talawan ko nga tao mga kaigsuunan. Pag misyonary na ako, talawan gid ko nga tao mga kaigsuunan. Hadlok yun. Na mga panahon, 12 sa gabi ako ra usa gabaklay ko sa lasang mga kaigsuunan. Walay suga, walay flashlight, kaya dili ko ka-afford mga kaigsuunan. Pero santa ko gabaklay, gunahuna ko, basig na ay bitin, na ay mga tulisan, unsa bakaha, or maggunahuna taga basig na ay mga dili ingunato, mga ingana bitong mga hunahuna kaniadto, kay kabalumang ko ang kaaway naraman diha. Pero mga kaigsuunan, nahurot-hurot na gid akong kahadlok kaniadto. Daghang mga panahon, ay panahon mga kaigsuunan nga dito ko sa Malaybalay, bukid sa Malaybalay ko na-assign mga kaigsuunan. Giingon nila nga ang balay na among gipuy-an, usa ka haunted house. Kay before mi na adto dito sa kong partner mga kaigsuunan, na ay mga nag-istorya sa ako nga mga na-assign dito kaniadto, yung pala grabe ra ba nakadlok nga lugar. Kay na mga panahon daw kuno nga ang pultahan nalakan na, pero kalit nagkaabli mga kaigsuunan gabi na. Unya ibundak mga kaigsuunan og balik. Napay mga panahon daw kuno mga kaigsuunan nga ang balay murag gibati nila nga murag gialsa mga kaigsuunan unya gibundak ra panaog tingal gilinog sila atong panahon na, pero mo ilang gibati mga kaigsuunan. Pero nagi nag-ingon sa ako, nagitoy panahon daw nga na sila sa ikaduhang andana sa mao nga balay natulog, way suga dito, no, way may kuryente dito. Pero pag-abli daw niya sa bintana kay para mangi na face to face daw niya mga kaigsuunan ang usa ka nawong sa dili ingon na to, kay dili man tawo yung nakita mga kaigsuunan, nagapula daw kuno ang mata, kalit nga gisaradong bintana mga kaigsuunan sa iyang kahadlok. Ingana ilang gisulti mga kaigsuunan, so na-assign ko dito. Kabalo mo mga kaigsuunan, tungkol kay talawan raman ta, pero dito na ko na-memorize ang Salmo 23 mga kaigsuunan. Daghan kay kog mga sugilanon dito mga kaigsuunan, di na nako masaysay ninyo diri tanan. Pero mga kaigsuunan, ako manggod nga prinsipyo, akong nakatunan, kung magpadaog ko mga kaigsuunan sa akong kahadlok, dili gyud mabuhat ang bulaton sa Dios. Kung dili ko moadto dito, kay tungod hadlok ko, unsaon na lang ang buhat sa Dios. So dili gyud mahimo dito kay di man ka moadto. Mo na mga kaigsuunan na maparalyze gyud. Para karon kung pananlit. Pagsulti sa ako nga ikaw muwali kaning panahuna nya live ra ba ni mga kaigsuunan? Pwede ko maulawan diri sa tubangan, pwede ko nga kalitra ko mablangko mga kaigsuunan, di na ko kabaloon sa akong isulti, no? Pwede gid ko mga kaigsuunan maulawan. Pwede pa gani nga i-record sa body post, ma-viral pa kay uwaw kayo. Pero magpadaog ko mga kaigsuunan sa kong kahadlok, dili ko magamit sa Dios. Mao gina akong ginabutang sa akong una-una. Mo nang nagaampo gyud ko, dili nga ako mahimong maisugon ko dili ang kaisog sa Dios mga kaigsuunan. Mao'y magaptulod kanako ang pagsalig nako ngadto kaniya. Mao ni ako nakita mga kaigsuunan, 10,000 ang nabilin, pero mga isog to mga kaigsuunan. Pero mao ni ang sumpay. Ang Ginoo miingon kang Gideon, daghan gihapon sila. Dada sila ngadto sa suba og sulayan ko sila alang kanimo. Ang paubanon ko kanimo muuban og ang dili paubanon dili muuban. Gidala ni Gideon ang mga sundalo ngadto sa suba ug ang Ginoo miingon kaniya, laina ang tanan nga mulala sa tubig sama sa iro, gikan ni adtong muluhod aron pag-inom.
Dihay 300 ka tawo nga mikabo sa tubig, pinaagi silang kamot og milala niini. Ang uban ng luhod aron sa pag-inom. So igani ang nahimo nga sitwasyon mga kaigsunan. So 10,000 ka mga tao. Purot isog ha. Willing to magpakamatay mga kaigsunan dito sa gira. Tingali uban ato nating tulus. Tingali isog gitang uban kay abilidaran. Tingali isog gitang uban kay naanag sila mag-inisog mga kaigsunan. Pero dito sila gitistingan sa Ginoo. Pero hinumdumi. Si Gideon sigurista nga tao. Tingali gaw na una sa naman lang 10,000. Oy, pero ningon mag-Ginoo daghan ra gyapon. Kasi daghan. 10,000 na lang gani daghan. Pero ingon sa Dios, ay, basta, ang ako ingon ipauli, ipapauli. Ang ingnon ako ipabilin, pabilin. Pag-inom mga kaigsunan. Painom sila tanan, pag-inom mga kaigsunan. So, ang uban, nag-inom mga kaigsunan, nagluhod dito, nag-inom nga murag iro. Pero ang uban mga kaigsunan, nag-inom ra sa ilang nga kamot. Now, dirita mga kaigsunan. Anay tabo, 9,700 ang nag-inom nga sama sa iro, mga kaigsunan, wa ni gamit sa ilang kamot. Ingon din ng Dios, papaulian na. Ang katurang mabilin, katong nagkuhan gyud, takos gyud sa ilang mga kamot para sa pag-inom, pag-ihap. 300 raman gyud mga kaigsuunan. The 300s. So ingon sa Dios, papaulia. Dili na nako may imagine ang gibati ni Gideon atong panahon na mga kaigsuunan. Og kabalo ko, ikaw ug ako, usahay na yung mga sitwasyon sa atong kinabuhi ngayong anak mga kaigsuunan. Dili na to masabta na itong gibati. Murag nahurot na mga kaigsuunan ang ato nga kaisog. Nahurot na ang ato nga kakumpiyansa mga kaigsuunan. Ang atong pagkasigurista matistingan. Kaya na yung mga panahon nga wag gitay mahimo sa atong kaugalingan. Daghan man unta to, kalit ra magkakulaps. Daghan man unta to, kalit ra magkawala. Daghan man unta to, pero ingon sa Dios, dili na mga kong gamiton. Nabinlan na lang gid sa 300 mga kaigsuunan. Unya ang ginaumingon kang Gideon. Luwason ko kamo og padag-on sa mga Midyanon. Pinaagi sa 300 ka tawo nga milala sa tubig. Papaulia ang uban. Mga kaigsuunan, paminawa gininyo nigtaro. Ang sigurista nga si Gideon. Nga kung diin, Ginoo, tagay kong ebidensya, Ginoo, maone. Ano pa yung mga panahon nga di pagid siya makontento, iya pagid itong giadtuan na ito niya na doon na siya nadunggan nga may tungod sa damgo, mga isog, ingon siya, murag sure na gini. Pero kanay mga kaigsunan, 300 na lang maging ang nabilin sa iya. Ikatulong nga leksyon mga kaigsunan. God's work requires not only courage, but discipline and constant spiritual watchfulness. Ingon pa mga kaigsunan, God did not choose the 300 because their method of drinking was morally superior. No? Inom ra man tong tubig. Nakainom man gihapon tong 9,700. Nakainom man po ning 300. But because their posture revealed readiness, self-control, and alert dependence on God, not on comfort or numbers, mga kaigsunan. Now, bisan ako, mga kaigsunan, gabaso ko ani, bisan wala pa yung mga suporta kani adto nga mga impormasyon may tungod diini. Ang ako po nga impresyon, kaingon gyud ko, nga katutingaling 300 nga sa pag-inom nila mga kaigsunan kay, abtikon gito nga mga tao. Kay nga naman, dili gid sila mga kaigsunan nga murag, ang inom magug kang murag iro, di ka kabantay mga kaigsunan nga nang lupad na day mga pana. Maigo giday ka mga kaigsunan, bangkaw mulupad ba kaha. Kay kaning suba usahay mga kaigsunan sa akong nasabtan no kanang magtanaw-tanaw og mga salida, maminaw bitaw ko aning mga panghitabo mga kaigsunan sa mga gira-gira kaning tubig. Ambusanan gid mga kaigsunan, dira ang ambus usahay dira mo relax ang tao. Nakagi mangay ko mga kaigsunan nga district leader pakusbukid. Nangulikta ko mga kaigsuunan o mga remittances gikan sa mga kaiglesia,hanan, nagabihan ko mga kaigsuunan, grabe nga ulan, nakaringkot ko mga kaigsuunan, hangtod nga niabot ko sa sapa. Nangakuratan mga kaigsuunan ang mga sundalo. Kaya naan naman din sila dito nga, naligo, inom, relax, lingkod-lingkod. Mga kaigsuunan, pag-abot na ko, nakakuratan silang tanan, pero nakailaman to sa ako mga kaigsuunan. Kaya kung ko tinuod, giday, no? Kaya kung naa sa sapa ang tawar, di ka kabantay. Kaya gatingo ko ang sapa, so di ka kabantay mga kaigsuunan. Pag-abot na ko, nakakuratan po sila nga tanan. Kaingon ko mga kaigsunan, tingali, ingana, ang kahimtang sa maong 300 mga kaigsunan, dili lang mag-inom para nga masatisfy lang kaugalingon. Samtang gainom, gatanaw sa palibot mga kaigsunan. They are alert. They have the self-control. Nakita na to mga kaigsunan, disiplinado nga mga tao. Now, i-share na ko mga kaigsunan, kaya ganina, gipukaw ko ning tawana. Ako ning amigo si Norbert.
na bago ra siya graduate mga kaigsuunan sa iyang MA dito sa Ayas. Unya nanawag siya sa ako, kadlawon mga kaigsuunan, tulog pagod ko namukaw. Yun ako nga, unsa may ako ikalagad, ingon pa niya, mulakaw ko karon. Kaya ingon pa niya, mag-missionary ko, kay nagsugod na to siya missionary, nag-training na siya. Naku, asa man ka paingon? Ingon niya sa ako, nanawag na ko ni mo daan, kay basin nga sa akong adtuan, dugay kay ko makasignal. Kay ingon niya, wa may signal dito. Naku, asa man ka paingon? Dito sa kabukiran sa Zambales, ingon pa niya sa ako. Kay dito ko, mag-serve ko dito sa mga 7 ka bulan, 8 ka bulan ba ito mga kaigsuunan? Sa igsuon na to nga mga ayta dito. Kay mag-missionary siya mga kaigsuunan. Kay ingon ba ko kaning tawhana, grabe na ba yan eh? Pastor ni mga kaigsuunan, gikan sa Congo. Unya ko nagmeet rami dito sa Silang Cavite mga kaigsuunan. Daghan kani nibiya ni siya mga kaigsuunan sa iyang trabaho dito sa Metro Manila. Nga kun diin maayo gid ba yung mga kaigsuunan kay sa kundo gud sa kapuyo atong panahon na pero ni desisyon sa mga kaigsuunan nga magmisyonary. O kanira ba iyang buhaton mga kaigsuunan mo na iyang porma ganina? No, iyang gisend sa ako og mao ni ang mga tawo nga iyang serbisyuhan dito mga kaigsuunan. Mga lumad po nato dito sa Luzon. Kaingon ko kung galingon mga kaigsuunan. Kani akong amigo naa naman gud siya sa komportable unta nga mga kahimtang siyang kinabuhi. Naa gyud. Pero muadto siya sa mga kaigsuunan, muadto siya sa usa ka dapit nga kung diin naa siya sa dako nga disadvantage. Usa ka foreigner, dili kayo makasulti og Filipino nga sinultian, no? Maayo man ni siya sa lingwahe kay makaistorya man nig French mga kaigsuunan pero no, walay resources nga sakto, walay kuryente, wala tig signal, kana bitaw mapuno kas kamingaw mga kaigsuunan, pero gipili niya kani nga kinabuhi. That's why I really appreciate mga kaigsuunan ng mga tao nga kung diin gahatag yun sa ilang panahon sa pagmissionary. Because when you do that, imong strip out imong kaugalingon sa tanang advantages sa imong kinabuhi. Puyo ka dito mga kaigsuunan sa kabukiran, no? Saan man nimo imong sakyanan di man nimo madala. So bisag kun sa pakamahal mong sakyanan, wala kay sakyanan dito. Guwapo kay mong cellphone, hindi na magamit kay signal mga kaigsuunan, picture lang tingali. No imong mga kwarta dito basig dili ragi kayo magamit. Kaya pasig walay tindahan dito kapalitan ni mga kaigsunan kay ingon pa niya mga 7 to 8 hours ilang hiking mga kaigsunan mo agi pa sa desierto dito tingali itong agis pinatubo mga kaigsunan mauna ang yang kaagi. But again, no, sa ato pang leksyon ganina unsa ganito, God's work requires not only courage but discipline and constant spiritual watchfulness. And aside from that, dirita mga kaigsunan sa sunod nga leksyon tanawan ninyo. Gipapauli ni Gideon ang tanang mga Israelita gawas sa 300 ka tawo o gipanguha nila ang mga kasangkapan o ang mga budyong nga sungay ang kampo sa mga Midianon nahimutang sa patag sa ubos nila. Tanawan ninyo kanindot ning naitabo mga kaigsunan. Sigurista man gini si Gideon pero tanawa. Gibahin-bahin niya sa tulo ka pundok ang iyang 300 ka tawo ug ang tagsa-tagsa gihatagan niya budyong nga sungay ug tadyaw nga may sulo sa sulod niini. Now tanawan ninyo mga kaigsunan, tingali 300 na lang gini, tingali mao na lang gid atong gamiton. May imagine ako sa Gideon ba, kung patos Gideon ingon ako. So 300 na lang man gid ta. Madala tag espada na, daghanan yung espada. Kay basig sa tinugbasay nato dito lagpot at least napatay lang espada. Tigali, namoy pana, daghanang bala. Kay perting daghana ra ba sa atong kaaway, pero mga kaigsunan ang gisugo man sa Dios ka. Tagain ang trumpeta. Tagaig budyong nga sungay. Unya, tagain ra sila og kaning tadyaw. Tadyaw mga kaigsunan nga kulon unsa gani ni, no clay. Og padadara sila sulo, silang 300 mga kaigsunan. Maunay gisugo sa Dios. Gani ni uban nga mga painting sama ni ana mga kaigsunan. Kabalo naman mo unsay nahitabo ani. Gibahin-bahin ni sila mga kaigsunan, gibahin sila sa tulo ka grupo. Nga kung diin ang instruction kanila, simple ragid mga kaigsunan. So ganito, gibuak nila ang maong nga vase, o nanagan sila, gisulong nila ang mga Midianhon mga kaigsuunan, samtang sila nagapatiog sa budyong, tulo sila ka grupo magsung, dungan og sulong, o samtang nagadalapod sila mga sulo mga kaigsuunan. Kabalo na mo kung sa'y nahitabo. Nagkaguliyang ang mga Midianhon, mga kaigsuunan. Pagkaguliyang nila dito, ambot sa initang nagtinigbasay na lang putingali sila sa ilang kaugalingon. Pero nagpanik ang tanan, mga kaigsuunan. Perting daghana ba ito nila? 300 ray ni sulong, mga kaigsuunan. Kabalo mo, ikaupat nga leksyon nga akong gusto nga ihatag kanatong tanan. God's power shines brightest
through human weakness and limitations. Tingali, bisan si Gideon na libog nga nung kana may ipadala sa Dios kanila. Tingali ang 300 na libog nga nung iani man eh. Pero mga kaigsuunan, sumala pa sa ubang mga eskolar. Pagbuak nila mga kaigsuunan atong vase og dungan, tingali sa paminaw sa mga Midianon, murag ba tog tingog sa mga armor sa daghan kayo nga mga sundalo, o pagpatingog nila mga kaigsuunan silang trumpeta sa budyo nga perting kusuga, kaingon siya perting daghana gitingali sa kahaway. Unya pagsulong nila samtang sila nagasinggit mga kaigsuunan, mo'y nakakos og panik dito kanila. Tan-awan ninyo ang pamaagi sa Dios mga kaigsuunan. Gipakita ang iyang gahom. Misiga ang iyang gahom, mga kaigsoon, to the brightest. Pinaagi sa katukong tanawon nimo, unsa ragoy mahimo, mga kaigsuunan, sa imong sulo o sa imong trumpeta. Pero napildi ang kahaway, mga kaigsuunan, kay lagi, senseless usahay ang pamaagi sa Dios. Dili ta makasabot, mga kaigsuunan, ngano nga dunay mga panahon nga doon tay dako nga kakulangon. Excited na unta ta sa pagbuhat sa kabutang pero kulang gihapon. Naglisod na ganit ta mga kaigsuunan, gusto na to masulbad unta pero kulang lang gihapon. Pero dira sa mga kakulangon mga kaigsuunan, diha ipadayag sa Dios ang iyang gahom mga kaigsuunan. Ngadto kanato, tanawan ninyo ni. Ingon pa sa Patriarchs and Prophets, page 549, God can deliver by few as well as by many. He is honored not so much by the great numbers as by the character of those who serve Him. Kani nga mga tao, mga kaigsunan. Kanindot ang ilang, makaingon gid ka nga, very inspiring ilang pagto. They are in a disadvantage. Sa ilang pagpanagan, mga kaigsunan, gidala lang yun silang sulo, perting isuga gila mga kaigsunan, pero unsaon nila to, i-wrestling nila, ilang mga kalaban. Pero kabalong ba mo, samtang na malandong ko ni ini, pagkadako di nga leksyon mga kaigsunan, no? Ang ako rani nga panglantaw, I don't know if you will agree with me. Kung ang Ginoo gani mo gamit mga kaigsunan, kanato, aron sa pagtuman o aron sa paghatag og kadaugan siyang buhat mga kaigsunan, murabatag kita katong vase mga kaigsunan, katong kulon, katong tadyaw mga kaigsunan nga nabuak. Because sometimes it's like that. We have to be broken first before ta magamit sa Dios mga kaigsuunan. Before pa nga mapakita nato nga nagadalatag kahayag mga kaigsuunan susama ato nga sulo og samtang kita nagapatingog sa budyong sa Dios pinaagi sa mayong balita. But it begins mga kaigsuunan by us being broken. Diha sa atong brokenness mga kaigsuunan, diha ta pagagamiton sa Dios. In that brokenness, mga kaigsuunan, nagkaguliyang ang kaaway. Kay bisan pa sa atong brokenness, mga kaigsuunan, pagagamiton gihapon na sa Dios. Aron nga matuman ang iyang kabubuton, aron igahatag ang dakong kadaugan. Sa katapusan, mga kaigsuunan, gusto ko mahatag ninyong sugilanon. Mahitungod aning, samtang gapasaka ko diri bitaw, tanaw-tanaw ko ba, kalit ra gyud ni abot aning sa ka video, manang ingon ako idugang nako ni sa ako karon nga igawali. Kay ingon pa mga kaigsuunan nga, adunay duha ka tawo nga miduol sa ilang hari, no, dito sa kaging harian. Ingon day nila sa hari, ingon nila, mahal na hari, mag-apply mi nga mahimo nimong mga bodyguard. Pero karon mga kaigsuunan, lahi sila og postura. Kayo usa, taas nga tawo, makita ang muscular niya nga lawas mga kaigsuunan, maklaro kay nga kusgan gyud. Samtang iyang kauban nga ni-apply pod, niwang mga kaigsuunan. Pero ang hari, pagkakita niya, aning duha ka tao, nga nag-apply nga mag-bodyguard, ha? Ingon dahil sa hari, kung gusto ginyong proteksyonan ang ato, nga korona dire, ang atong trono, ayun pa niya, balik mo kada adlaw dire sulod sa duha ka bulan. Kay naay dako nga bato dito sa gawas, dunay duha ka bato, dako ang isa, gamay ang isa, ingon pa na, itulod to ninyo kada adlaw. So naitabo mga kaigsunan, sunod adlaw, nibalik ang duha ka tawo. Dito ang katong kusgan nga tawo, gipili niya itong dako nga bato. Iya dahil mga kaigsunan nga gitulod. Grabe gid mga kaigsunan nga tulod niya, grabe ka flex gid yang muscle. Samtang tong niwangon, marutong gitulod niya mga kaigsunan tong gamay nga bato. Pero grabe magikabugat ang bato. Grabe gipaningot na sila mga kaigsunan tibok adlaw nga tinulod. Naglisod gid sila, di magid musibog mga kaigsunan ang bato. Unya karon, kay ang ingon man sa hari kanila, balik no, duha ka bulan ninyo nang itulod ang bato. Nagbalik-balik sila mga kaigsunan, kada adlaw, sigig tulod. Ang katong kusgan nga tao mga kaigsunan, human sa usa ka bulan, siya nga binuang naman tingali. Di,
Murag wa man tingali nangita og bodyguard ang hari, nangita ra man tingali siyang uto-utoon niya dire. Og diha mga kaigsoon nag-quit ang mao nga kusgan nga tao. Pero ang niwang nga tao, tungod kay aduna siya loyalty sa mao nga hari, kay mao may sugo sa hari, 2 ka bulan nga tulod, nagpadayon gid sa tulod mga kaigsunan. So wala niyang kauban bisag siya ra usa, nibalik gid siya mga kaigsuon, sigig tulod. Gikatawaan na lang siya mga kaigsuonan sa mga tao nagatan-aw kaniya, mga sundalo sige katawa niya. Kay wa man kasabot po ng mga sundalo sa gibuhat na nagataw, wag sige tulod nga niwang ra ba. Nya karon mga kaigsunan, doon na gitoy mga panahon nga nadiskuryo na pud kani nga tawo. Hilak siya ng gabi kay nga ano man, kay murag wa man gid nahimo. Ang wa man gid siya na-accomplish mga kaigsunan, hindi man gid musibog ang bato. Pero pagkabuntag, balik ra man gihapon sa didto mga kaigsunan, di gid siya magpapildi sa iyang kadiskuryo. Padayon ra gihapon siyang tulod mga kaigsunan. Hangtod nga nahuman gyud ang 2 ka bulan. Unya karon human 2 ka bulan, niabot gyud ang hari. O gipangamusta sila mga kaigsunan. Sa wala pa misulti ang hari, miluhod na ang mao nga tao. Og niingon kaniya, mahal na hari, pasayloag gyud ko mahal na hari. Grabe na akong tulod. 2 ka bulan na akong tulod, wa gid ako giundangan pero wa gid misibog ang bato mahal na hari. Apan nitubag ang mao nga hari tindog, ingon pa niya. Kinsa may nag-ingon nimo nga itulod na nimo para mosibog? Wa man ko niingon nimo nga imo nang ipasibog. Ang akong sugo nimo, itulod ra nimo ang bato. Ay kuyaw kag ingon nga wa kay nahimo. Tanawa unsa nahitabo? Oh, nahimong kusgan ang imong mga bitiis, kusgan na imong mga bukton. Ingon pa niya, mauna ang nahimong resulta sa imo. Wa ko nag-ingon nga ipasibog nimong bato. O guman ni ana, naingon ang hari ba kay sunan. Og tungod ni ana, angayan ka nga mahimo nako nga bodyguard. Gikuha niya yung unsa gani ni mga kaigsuonan, yung cloak og iyang gibutang sa mao nga tawo mga kaigsuonan. Kay ingon niya, angayan ikaw. Tanawa mga kaigsuonan. Usahay nga ni rabay atong experience sa kinabuhi. No? Sigir tag tulod. Sa kinabuhi ba? Sigir tag move on ra gyud. Padayon ra gyud ta. Unya usahay wa may nagausab mga kaigsuonan ang sitwasyon. May mga kaigsuonan nato, grabing paningkamot sa matag adlaw pero mataingon sa pobre ra man gihapon ko. Na estudyante grabing paningkamot sa pagtuon. Pero nabagsak ra man gihapon ko sa board exam. May tawo nga sige paningkamot mag-healthy lifestyle pag masakiton man gihapon ko pa man ko naayo. May mga tawo grabing inampuay ngadto sa Dios pero wala pa man gihapon na tubag ilang mga pagampo. Mura ta ganing tawo nga wa gyud nasibog ang bato. Pero ingon sa Dios, no? Ingon sa hari di ay, wa mo ko na ingon nga imong pasibog ang bato. Ang ako ra gyud tulod nga tulod. Ug usahay mga kaigsuonan, may mga butang nga wala gyud nakita ang maingon natong kadaugan nga atong gi-expect. Pero dili na mao ang gusto nga makita sa Dios sa ato. Kung aduna may mga lisod nga sitwasyon sa atong kinabuhi, tingali tungod kay gusto lamang sa Dios nga mahimo tang kusgan sa atong pagtuo ngadto kaniya. Pagtulod sa bato, senseless. Pero di ay, ang ato mga kaigsuonan nga pagpadayon sa pagpus aning kinabuhi, sa pagsalig sa Dios, sa pagampo sa pagpangalagad, nagahatag ka natong pinasahi nga kusog mga kaigsuonan nga kita makapadayon. Let us pray. Mahigugmaon namong Dios. Salamat sa mga leksyon nga among nakatunan karon nga gabi. Salamat sa kinabuhi ni Gideon. Nga bisan siya pinasahi nga tao amahan nagpailob ikaw kaniya. O ang iyang kinabuhi kauban sa mga 300 nga mga tao nga wala hinganli. Wa kami kaila kanila. Pero ang ilang kinabuhi nagpakita sa tinanay nga pagsalig diya kanimo nga bisan naa sila sa disadvantage sa tawhanon nga pagtan-aw pero they are in an advantage tungod sa ilang pagkamatinumanon kang ilang gialagaran nga Dios sa ilang gisaligan nga Dios usa kagamhanan nga Dios mga makahimo sa daghang mga mirakulo makahimo sa mga butang nga daw imposible senseless sa pagtan-aw namo pero di ay pinaka-the best sa tanan panalangini amahan ang mga naminaw karon na nagtan-aw karon nga doon na usab sila yung mga suliran sa kinabuhi. Tabangi kami sa pagpadayon sa pagpush ni ining kinabuhi. Kung dili manggaling kanimo sibog, ang importante mahimo kaming kusgan. Salamat amahan sa pagdawat sa among mga pangliyupo diha kanimo.
Panalangin niya imong mensahe karong kagabihon sa ngalan ni Jesus. Amen.